Mga bata, manggawas ta kay moadto ta sa playground kay magpractice ta og sayaw. Yes, ma'am! Tara! Walay magdala og bag. Yes! Bilin, ma'am! Okay, bilin! Tara, let's go! Ma'am, magsugod na ta, ma'am. Aron mahuman ta dayon. Say sa ra good bit. Kulang kog isa sa day si Maria. Maria? Uy, Bite. Si Maria, di ba kauban ko nimo? Dili manggod, si Claire manggod to. Ay, nihapit sa kantin, kanado siya paliton. Kini si Maria ba? Dili pa man unta oras ting kaon. Naguna-una na hinon sa kantin. Wadyo klaro ni si Maria ba? Anya, ma'am? Padugay taron ani. Gani, ma'am. Ato lang paabuton kadali. Pag-unsa man dito si Maria sa kantin, Claire? Iman mo to siya, mamalit to siya sudan. Tanawa, ma'am. Imbis dapat ay praktisan, kaon ang nasa yang huna-huna. Kung bawiks paabuton sa nato kadali mga 2 minutes lang kay ug dili siya maabot ako na siyang absinan. Ay, nana man na si Maria, ma'am. Asa man kagikan? Ma'am, pasensya kayo, ma'am, mga classmate. Umsao na, malit pa kong tubig kay giuhaw man ko. Awa, Maria, pitabit pa mga sa kantin ba? Kaon na yun sa una-huna ng bayhana ni. Sige na Maria, plaster na dito. Yan, kining bayhana, oh. Dito, kay doon na ako gusto. Mga bata mao ni atong stepping. Ang mga lalaki ibutang ang ilang kamot sa likod. Ang mga babae mukunit sa ilang sayal. 1 2 1 2 3. 1 2 1 2 3. Magkamot na mo sa likod. Sakali lang! Okay, sugod na to. Oh, 1, man, dudong pawis! 1, 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3. Very good mga bata. Ang ikaduhang stepping, ang mga babae ingon ani. Ang mga lalaki ibutang gyapon ang ilang kamot sa likod. Ingon ani gyapon. Ana. Yes, ma'am! Oo man, uy. Igutom naman ko. Ay, ang mas maayo pa. Magpatit-atik day ko siya sa kanitino sa kubalag way sudan. Ano ka, Maria? Tismuso kay kadudong pawiks ba? Kalibangon ko, unsa man, mauban ka? Ganto bro, day bahugot. Tangutot ka no. Maria, nganong wala man ka nagsayaw diha? Ma'am, pwede ko mag-share ka jud, ma'am, kasi aro na jud kay ko, Mao ma'am na, ba? kay usog din kayo kaon. Sige na Maria, lakaw na. Nya balik dayon ha. Yes, ma'am! Dali dito, Maria. Baon sa day ko kay gutom na jud kaay ko ba? Ubalik lang kurong dayon ing humang kong kaon. Unsa kay sudan ani nila pagini? Ay, tan-aon din ako. Ang kaning bag ni Dudong Pawiks. Kay daghan kining binuhin manok sila ha. Basig manok ang sudan ani. Unsa man ni? Unsa man ni baon ni Dudong Pawiks nga bulad man? Sinugba pa jud. Balik ko siyang bag di. Sunod na ko ning bag ni Biti. Aw, kini. Kini ang sudan, uy. Manok, hotdog, ug itlog. Ang ito yung isa. Ako nito nga ako niyang itlog na. Kukum ka ko. Ito nga ang mga Biti. Lamig kayo. Hindi na siguro kumain hapon. Ano kang bag na kayo? Isa kay sudan sa baon, ano no? Tanaw na ko. Laman. Ay, tara. Ay, itlog. May itlog diri ka, Biti. Ay, kan ketchup. Kaon ako ni. Balik ko ni. Gusto mo ko ano? Hindi ka alusyo. Suliton ko ni Biti. Asa kang balunan ani eh. Kadara. Uy. Kamaya po balunan. Uy, kada kong taon ang balunan. Gamay kaayo. Uy, hotdog. Kuhaan ko nig isa. Ito nga ra kong hotdog. Pasensya Lucio. Kaon ko. Basing agdan ko na. Hotdog eh. Hindi kayo.
Kami ang mga sudan, mga tawhana. Pagpasang ko ni kaon kay basim absan ko. Ay, nandun ako, dara. May tubig. Saka nagbalong ng tubig. Ay, dara, si Clear. May puning bayhanad kay andam perminti. Busog. Balik na ko dito kay basig matingalan na to sila. Tuara sila oh. Nag-practice pagsayaw. Muadto na ko. Kay basig matingala sila nga nung dugay kay ko. Naong ni Maria, oh. Kita jud sa kuntian, uy. Mauna, gabagabaan sa pagkaon. Gaba-gabaan bitaw. Pati di kay kagsudan ha, bulag.